Maayong buntag mga kauban, kini si Angelica Faisaniel, kauban ninyo live karon din sa Tisa 1 Elementary School sa Dakbayan sa Sugbo sa paghatag ninyo sa latest nga mga update kalabot sa barangay ug sangguniang kabataan elections 2023. Kauban sa tibok pwersa sa My TV Cebu, kami nga makauban tibuok adlaw sa paghatag ninyo sa latest update sa kahimtang sa inyong tagsa-tagsa kadapit. Ubanin ninyo sa kalambuan, ubanin ninyo sa pagpili o kinsa takos nga mahimo nga mga leader sa atong tagsa-tagsa ka barangay. Welcome sa atong special coverage sa Barangay ug Sangguniang Kabataan Elections 2023. Akong balikon sa karon pa nakatan-aw sa ato ang live nanukad ko dinhi sa Tisa 1 Elementary School sa Dakbayan sa Subo na hisakop kini sa South nga district sa Cebu City. Kamo kumusta inyong kahimtang diha sa inyong tagsa-tagsa kadapit? Nakaandam na ba ang tanan? Misayo ba mog mata? Nakaligo ba mog sayo? Ug naa na ba mo sa tagsa-tagsa ninyo ka mga voting areas, particular na sa mga voting precincts alang sa pagsugod sa pagpili kung kinsa man inyong leader sa barangay ug sangguniang kabataan karong adlaw. Paghatag lang gamay nga background, gitakda nga magsugod ang normal nga pagpili kung kinsa atong pilion nga mga leader sa barangay ug sangguniang kabataan alas 7 karong buntag. Apan ning mga orasa nangabot na daan ang mga senior citizens mo ni sila mga una sad na hatagan og pagtagad sa mga tinugyanan sa Commission of Elections o sa Department of Education alang na sad nga hapsay og dili lisod kanila hamugaway alang kanila ang pagbutar karong adlaw. Sa kuluyo inyo makita ang mga naglinya na gani ni nga mga individual kadaghanan jud mga senior citizens na nagsayo paingon dinhi sa mga voting areas. Nanukad ko gikan didto sa may boundary sa Labangon o dinhi sa Barangay Tisa. Ug sayo pa lang sa buntag doon na mga naglakaw na nagkawas sa ilang pinuanan, nangita na sa ilahang tagsa-tagsa ka mga direksyon kung asa sila paingon alang sa ilang pagbutar karong buntaga. At usang makita dinhi karon ang mga personnel gikan sa Cebu City Police Office. Sa dayong sulod gyud nato dinhi sa gate sa Tisa 1 Elementary School, makita na nato nga nagbantay gyud sila, gisiguro nila nga hapsay ang pagsugod sa piniliay karong buntaga. Sa gawas nga bahin sa di pa kailan nakahuot ang dagan sa trapiko, but particularly dinhi sa may di sa area Katipunan, Eskina na ta Llamas, dinhi sa may Shumayan, diha nag-build up na ang pipila ka mga sakyanan ug mga tao kay naglakaw sila paingon sa ilang tagsa-tagsa ka mga voting areas. Gawas dinhi sa Tisa 1, doon na say pagpahigayon sa casting of votes didto pod sa Tisa 2 National High School. O gatong kahimtang sa panahon, hayag kayo karong buntaga, way problema taliwa sa pag-uwan kagahapon ug kagabi no nga maoy kabalakan pod sa tanang mga botante nga basin mag-uwan karong buntaga. Nasayra nato nga ang kinatibukan sa Dakbayan sa Sugbo gibana-bana nga mo abot ni sa 700,000 ang mga voters alang sa barangay ug sangguniang kabataan elections. Apan kadaghanan niini nagikan dinhi sa amo sa South District more or less nani sa 400,000 ka mga botante samtang moabot sa 300,000 ka mga voters didto sa North District sa Dakbayan sa Sugbo. So karon ato pakita gamay ang sitwasyon dinhi sa Tisa 1 Elementary School. Di jud kaayo problema ang lugar tungod sa kalapad diini. Doon na sa mga assist gikan sa Department of Education kani mga ni Silvi karon alang sa sanggunian kabataan ug barangay election. Sa ilahapon nga gym doon ay mga mo-assist inabi na alang sa mga senior citizens kung asa sila nga mga dapit nga maka linya alang pod sa ilaha nga pagbutar karong adlaw. So mao ni ang gym dinhi sa Tisa 1 Elementary School. Samtang didto sa kilid makita ninyo nga doon na dyan mga naglinya sa unang andana o second floor ni ining mao nga mga classroom. So wala sila ang mga sayo kaayo karong buntag pa lang milinya alang sa ilang pagbutar. Dayon kung sulod ninyo dinhi, doon na say mga signages. Labi na kung kahibaw na mo kung kinsa or asa ba nga area no mobotar kay inyo nang gipangita online. Guide na lang ni kung asa nga classrooms na himutang ang inyoha nga mga butaran.
So masud ta gamay dinhi sa interior pa nga portion sa eskwelahan sa mga bata, nga may dagdalag ng pagkaon. Sinanay rin na nagpaabot. Again, sa karon pa nakatanaw sa aton live, himutang ta din sa Pisa 1 Elementary School sa Dakbayan sa Subo, South District sa Dakbayan sa Subo, alang sa pagsugod sa itong special coverage sa barangay ug sangguniang kabataan elections. Sa interior nga portion nitong haan, makita nato ang mas daghan ng mga botante. Masayo kaayo karong buntag. Sakto na ilang gibuhat to pag lagi magpayo. Kay di pa na to mailhan ang kahintang sa panhon, gabi pero kung uwan, karong init na sad ng mga higayuna. So, kung nakabotar mo sa nakalabay ng mga eleksyon, familiar na din mo sa mga dapit kung asa nahimutang ang mga voting precincts. So, nakita nato sa ilahang nga mga listahan, gawa sa number sa cluster precincts, inyo siyang ma-check niya ang inyong tagsa-tagsa ka mga pangalan. Masiguro nga sakto ang inyong gilinyahan. Gipahibaw na sad kagadiha dinhi sa tunghaan nga magdungan gid ang pagsugod sa casting of votes at 7 a.m. So gipaandam na tadaan ang mga sakop sa Board of Election Inspectors sa tagsa-tagsa ka mga precincts nga i-ready na ang ilahang mga materials, ilang mga paraphernalia o kini mga naglinya sad nga di na sila maglakaw-lakaw gikan sa ilahang nga pwesto aron sa pagsugod karong alas 7 sa buntag, makaarangkada dayon ang lista so kinsa to ilang mapili nga leader alang sa barangay ug sangguniang kabataan elections 2023. Karong taod-taod dugang nga mga updates ang inyong nga madunggan ug masayran dinhi sa My TV Cebu pinaagi sad sa live coverage maghimo nato karong adlaw nasa makaubanan gikan sa lain-laing bahin sa Cebu City naasad ta didto sa Cebu Province sa north ug sa south nga bahin alang sa paghatag ninyo sa mga updates alang sa pagpili sa mga leader karong tuig 2023 sa barangay ug sangguniang kabataan. Mubalik sad ko niya alang sa paghatag ng update dinhi sa Dakbayan sa Subo. Daghang salamat sa pag-uban kanako ning atong live report mga kauban, uban ta sa pagpakabana, uban ta sa kalambuan. Kini si Angelica Faisaniel alang sa BSK 2023 sa My TV.